Mga kamisor, pasensya kayo no kay hinay kay ang signal na ning area. So atong kwaon pod karon ang side sa kaning nakakita mga kamisor sa maong presidente. Sir, unsa gyud nahitabuan ni sir? Ang katurang ikot daw ang nakailo ma'am. Nakailo wala ko nakita. Nakayelo nga. Nakailo kay turang kita. Ano siya? Kita na siya. O kami nagangkas sa to. Asa man siya? Kaya sila angkat mo, kaya sila angkat. Duwa. Interview. Ayo, wala mo. So far mga kamisor no mo ni ang motor sa driver sa nasampit nga motorsiklo. Oga gidala na siya karon mga kamisor sa personal sa MDRR mo Taguluan. Lahi na nga live. Pangalan sa ni. Okay, kabutyag mga kamisor no nga ang trailer nga involved aning mao nga insidente ang nisibat mga kamisor gikabutyag sa mga personalidad ni pero wala may magpa-interview gyud mga kamisor kay mahadlok siguro sila sa camera no ga nisibat mga kamisor ang trailer o gikabutyag nga nalatayan mga kamisor ang nasampit nga driver. So ang driver mga kamisor motorsiklo nga kaning Yamaha nga Mio Gear mga kamisor mao si trailer dili sa motor ni mo si kuan mga kamisor si Severino Reyes mga kamisor mo ni ang iyahang naong sa driver mga kamisor sa motorsiklo. Okay mo ang driver sa trailer mo na ni mga kamisor ang driver sa trailer gikarga na sa itong kapulisan sa Taguluan. Sir, asa dito padalo ang trailer sir? Paingon ng Don. So paingon mga kamisor no sa paingon sa Maybugo area mga kamisor ang driver sa trailer. Oga ning sibat man ni mga kamisor man ning gilakag pud sa tumang otoridad oga gilakag pud sa tung kapulisan oga ila nang gikarga karon mga kamisor sa police patrol car. So gidala na mga kamisor no sa ato mga personal sa MDRR mo Taguluan ang driver sa maong motorsiklo. Nga si Reyes, Severino mga kamisor. O gagikabutyag mga kamisor nga nalatayan gyud ni siya mga kamisor. So mag-try ta mga kamisor ginabos sa mga nakakita ani. So nakakita ka sir? Excuse me sir. Sir kasi nakakita ani sa pangitabo. Katong So gipa ikaw ipatindog. Isa nakasaksya ni sir. driver lang yapon sa dump truck nga apit niya mapunggiti. Sa kadang trailer. O trailer. Okay. So ang trailer dito badalong. Oh, paingon sa Cagayan. Akin ni motor sa paingon kagayan. Same sila lane. Pwede niyo mo padulong station. Pwede ni kata ako sa patrol. Pwede na lang kami ang plano sa mo. Sipat siya. Surrender siya dito sa may base sa PMC dito. Kami niya police station dito siya. Di na siya surrender. Wala siya plano nga mo sipat. Wala. Dito lang na intercept. Pero wala ko niya makuha sa litro sa ngalan sa driver. Ang papel na naman sa mo pero nagdali-dali na rin para maabtanan mo na nga. Sige sir. Sige sir, salamat sir. Si Sir Reyes sa Taguluan Municipal Police Station mga kamisor. So mga kamisor, ikabutyag no pinakita sa itong kapulisan ni Sir Reyes mga kamisor nga wala din ni plano nga musibat ang driver sa nasampit nga trailer. Dito lang siya sa police station mga kamisor nga pinakadol human ang mga insidente. So dito siya mga kamisor ning surrender sa kanan na checkpoint sa Bugo. Okay. Ay checkpoint sa Bugo mga kamisor. So mga kamisor no, dili magyud kita ang doktor so dili kita makadeklara kung kumusta ang nasampit nga driver sa motorsiklo mga kamisor nga Yamaha Gear mga kamisor. Pero tuwa mga kamisor gidala sa ato mga personal sa MDRR mo Taguluan sa Balay Tambalanan mga kamisor. So far mga kamisor wala naman po din ang nakakita sir doon. Kaya wala mo mag-interview. Silid na sa police station. Okay. Sa police station para ma-interview ang driver. Okay. So ato pong interview mga kamisor ang driver sa nasampit nga trailer kana nakamaron mga kamisor ikarga na sa patrol car mga kamisor sa kapulisan. So atangin yung mga kamisor ang update kay ato pong